Hello, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan, maayong gabi sa Pilipinas, maayong buntag sa ubang nasod, maayong paniudto or unsa mang ubang orasan I believe different countries, different time. I declare I'm praying today, this night, this evening is gonna be a blessed evening, puno sa pabor sa Ginoo igsoon. Okay. So, we have 21 viewers. Again, don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section. And don't forget to share as well, no? Mingsayo ko mga igsoon ro panihapon kay naginamhinam ko ba, no? So, ganina gikan mi na ay nagpaampo na ay mura nag-struggle ba na ay masakit to ning ari nagpaampo. Nya man naman murag nagpabili ng kondisyon ba momentum nalipay mi sa gibuhat sa Ginoo. So, karon nakaunahon na ako mag-live na lang ko kay mingaw ba ganina wa ko nag-live paniud to pero early in the morning nag-live ko, no? So walay shout out karon naa. Wait sa shout out ako sa i-share ko ang mga igsoon sa ko ang account ako ang live. Okay, may gabi sir. Okay. Wait sa. Den, salamat din. Good evening, Pastor. Thank you. Okay, so wait, ako sang i-share. Pastor, good evening. Sani unsa maning ministry? Unsa ibot pasabot nimo, Brad, igsoon. unsa ning ministry? Okay. So unsa imuhang gusto ipasabot igsoon? I-message lang ko palihog. Dan share, God bless, Pastor. Okay. Good evening, Pastor, watching from Pulumulok po, South Cotabato, manas yan, no? Jetro, good evening, Pastor, good evening, Sad. Brother RG Pala. So, wait sa, kay ako pang i-share na, dugay ba? Okay. Right, hapit na. Sa puno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo ni dahili hamingin mong dugo
Matag sa madlabon sa lawas mo, kahapos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang kuno. Right. Okay, done sharing mga igsoon. So we have 43 viewers this time. Let's go. Flordelis P. Imperedo, salamat sister sa kanunay pagpamati, no? Pagpabot nakaapas jud ko na maminaw ko habang magluto. Salamat. Good evening, Pastor. Watching from sini Bukidnon. So, pasensya na mga igsoon, no? Paspas kayo ang comment section. Hi, Pastor James. Good evening. Praise God. I'm watching and listening sa iyong pulong. Okay. Good evening, Gaw, Pastor. Oy, Gaw, salamat, no? Kung igagaw gini siya, Rosalie Montisuso from Canhulao. Okay. Lapo-lapo. Okay. Ronil Flores. Good evening, Pastor. Maulan nga kagabihion. Ulan diha asa to inyo, bro? Misamis Oriental. Lagunglong Misamis Oriental diri kay wala basin mo ulan niya init aw igang siya ba no alimuot kayo alangiing. Mayong gabi, Pastor, from Jobert Fali Chato. Mayong gabi diha, Pastor, watching diri sa Kuwait. Okay, salamat, thanks for watching. Watching from Osamis. Okay, kinsa man ni? Prince, okay. Watching from Osamis, Prince Alan Aliego Saliba. Good evening, Pastor, more wisdom. Shout out Joby Tabulong. Salamat, Ikso Norman E. Pipito. Good evening, watching from Ormoc. Okay. Watching from Japan, Pirmintin niya, Tulitsko. Thank you, bro. Okay, wana, paspas na kayo. Okay. So, ang atang topic karon this evening, mga igsoon, is about kana bitaw ang pinasahi nga buhaton sa Ginoo. Si Lord na buhaton nga pinasahi nga talagsaong grasya, panalangin, abundansya, ibalik, i-restore ni Lord, mga igsoon. Naay kaayuhan, naay kadagaya sa dihang atong hinulsulan. Tinud-anay natong hinulsulan, atong sala, atong talikdan, dili na nato balikan. Amen. Nika. Good evening, Pastor. Shout out po. Hey. Okay, shout out. Igsoon. Watching from Catel, Davao Oriental. Anyway, shout out dahil sa mga nasa Middle East, no? Nasa Kuansad, nasa America, Europe, daghan, no? Sa Israel, nagtanaw na. From Israel, na sa Malaysia, Japan, Taiwan, Korea. Sa uban na to, Bahrain. Na sa Dubai, UAE. Ito ba na? Saudi Arabia, KSA, Kingdom of Saudi Arabia, Riyadh, Jeddah. Ito ba, nananaw diha. Pasensya na nga, di na ko mention of Hong Kong, of course. And then, Netherlands, Australia, New Zealand, nais sa New Zealand, Italy, nais sa Morocco, South Africa, man siguro to yung gingon. Basta na ay nag-message na kung watching from Morocco, South Africa, or South Africa, somewhere there. And then, Qatar, tanan viewers around the world, maayong kagabihion, mabungahong kagabihion. Okay, maayong gabi from Jensen Apari family. Shout out sa atong tanan diha, brother and sister. Good evening diha sa tanan. Ayan, shalom. Kalinaw from Tolitsko sa Japan. Watching Takurong City, mao ba ning? Okay, Takurong. Nakanha ko diha, Brad, kausa. Nakawali sad ko during sa among reunion. Watching while working po. Salamat, sister. Paigsuon nga nakaroon sa Israel. Watching while working daw siya. Salamat no sa tanang nagtrabaho karon nga mga OFW while working naamo diha. Salamat nga ning hatag mong higayon igsuon para si Lord ato ang tagaag panahon bitaw, no? Dako kay ning kalipay sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. Let's pray. This time let's welcome the presence of the Lord. Nga padayon tag shout out after, no? Atong i-welcome ang Holy Spirit igsoon because I believe without Him we are nothing. Dili na to mapalawman, masabtan iyang pulong mga igsoon kung wala siya. Amen? Hallelujah. So magampo tayo igsoon, let's pray. Father in heaven, at this moment we come into your presence with a humble heart, Lord God. Lord, we acknowledge your holy presence. Kung sa unsa mong buhaton karon, we acknowledge the power of your holy presence, Lord God, of your Holy Spirit. And then, Lord God, as we proceed, Lord God, I pray nga ikaw ginoo mag-andam sa mong kasing-kasing, andama mong panulanan, Lord, nga espirituhanon, Lord God. And then give us heavenly wisdom, heavenly knowledge, and heavenly understanding. Because we do believe, Lord God, gamito namo among kaalam nga kalibutanon, tawhanon, dili namo matugkad imong pulong. So Lord God, we need heavenly wisdom, heavenly understanding, and heavenly knowledge, Lord God.
And of course, the Holy Spirit, Lord God. Among gikinahanglan karon ang Holy Spirit nga mamuhat, mo reveal, Ginoo, mo makigistorya sa matag usa. And I pray to all the viewers right now around the world. This time, Lord God, i-bless ang matag usa. And I pray, Lord God, that your power, your presence, Ginoo, the power of your Holy Spirit will manifest right now to all of the viewers around the world in Jesus' mighty name. And we're praying for your divine protection, Lord God. Samtang buhato namo ni mamalandong misimpulong, Ginoo. Praying for your divine protection. And of course, I rebuke every spirit of destruction. Walay makabalda sa pagabuhaton kanamo karon in Jesus' name. Lord, again, we adore you, Lord God, this time. We honor your name, we glorify you. There's no other name, Lord. Ngayon pataas, iisa. Ikaw lamang. Walay relihiyon, walay denomination, walay grupo, walay karatula, simbahan. Kung dili ikaw lang, is Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Because according to your word, you are the way, the truth, and the life. Ug walay laing nagpalansang ibabaw sa krus alang sa among kaluwasan, ikaw lamang. So Lord God, this time at this moment, ikaw lamang ang isa gipataas. Again, bless all the viewers right now around the world, different country, Luzon, Visayas, and Mindanao. I-bless, Lord God, tanang nagtanaw karon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay, this time we have 68 viewers, and again, don't forget to mention your friends and loved ones igsoon. Especially mga igsoon nga naa kay friend karon bitaw nga feeling nimo grabe ilang sitwasyon karon, grabe ang struggle financially, grabe ihang mga struggles kinabuhi, maybe because of wrong decision, maybe ni distansya sa Ginoo, maybe na siya mga maybe consequence sa ilang gibuhat na, no? Maybe lang naman, okay? But kani nga pulong karon sa Ginoo atong pamalandungan mga igsoon aron isip kana bitaw atong i-check ba atong heart or atong situation kung asa na taron, kumusta tong relasyon sa Ginoo, no? Amen. So again, shout out sa tanan nananaw, and especially sa Cebu City Jail Christian Fellowship, and of course sa bahay ni Kuya, mga brad na ko diha nga mga membro sa kapatiran namo, mga igsoon, and then mga gikan sa kangitngit, gihulbot sa kangitngit, mga former drug dependent, drug user, mga drug addict, mga igsoon, mga ang uban diha, mga kriminal nga grabe na jud kay ka mga high profile inmate, mga brad na ko diha nga nangalagad na sa Ginoo, himbian na sa kangitngit. Shout out mga brad sa bahay ni Kuya. Okay? And then of course tanang kapulisan who are watching right now in different station, mga amigo na ko, mga higala na ko nga chief, dili ta mo nganlan kay daghan kayo mo. Okay? Camp Osmeña. And shout out sa Clarin Police Station nga daha ako kanunay. Okay? So shout out tanan, no? And again, don't forget to share. I-share mga igsoon ang uban na wahi pa, wa sila kaybaw nga karong oras na ko mag-live. Excited lang ko igsoon, no? Excited ko mo share sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen? Mayong gabi, Pastor. Blessed Sunday, Pastor. Thank you so much, Sister. Ower Luis. Murag na ka sa kuano? I guess murag na, wala ka sa Pilipinas, di ba? And then Magic Kera, is Sister Magic Kera from Jeddah, KSA. Okay, salamat, Sister. God bless you more. May the favor of the Almighty God will be upon you in Jesus' name. Pa-shoutout, Pastor, from Victory Temple Danicop, no? Shoutout, okay, shoutout Victory Temple Danicop. Sakto ba ko, Sister Judy Lareba? Okay. Pastor, salamat kayo kay naka-live jud ka himaya sa Ginoo. Salamat, you're welcome, Sister. Watching from Southern Leyte, New Resort. Okay. So this time we have 70 plus viewers. Okay. And of course, Rudayam, ningingon siya may hapon, gabiin na, Sister. From Mindanao, di ba? Sister Rudayam, as always, salamat sa imong pagtanaw, pagpaabot. Maureen Smith, Hanibe, as always, sige sa nisik tanaw. Good evening, good evening, sad Sister. Good evening po, Pastor, from Marilyn Martires. Tulitsko from Japan, di ba? Di ba, brother? Thank you, Lord. Your name is power. Your is healing. Your name is life. Amen. Amen. Shout out, Pastor, from Riyadh. Mirasol Mangadlaw. Okay, shout out from Riyadh. No? So, diha gikan akong sister sa Riyadh. Okay. So, again, mga igsoon, salamat. No? Watching from Cagayan de Oro City. Okay, Tulitsko from Japan. Okay. Salamat, Brad, sa time. This time, we have almost 80 viewers. Saan magpaabot sa ta? Okay, ako lang i-mention. Akong i-mention mga igsoon, shout out akong okay, shout out akong mga Brad nasa SEA, Skiptron in Arms,
around the Philippines right now. Asaon mo gibutang karon sa Ginoo, giposisyon in different police station, mga members sa SEAS, Kept in Arms, ubanan unta mo sa Ginoo. I declare nga ubanan mo sa Ginoo. My prayer, ubanan mo sa Ginoo, proteksyonan mo mga brad. Long live ta kanunay uban sa grasya sa tong buhi nga Dios. Salamat Pastor sa Word of God. You are the vessel of himaya sa Ginoo. Watching from Cavite, Ninya Olinar Lara. Shout out Pastor. Hala, hipaspas na. Leo James Biton Simprangka. Shout out Pastor. Salamat sa imong mga wali sa Facebook Pastor. Na bless akong papa sa imong testimony. Himaya sa Ginoo na igsoon walay ako. Amen. Salamat. I'm praying nga i-bless ko na imong papa ug mayo sa Ginoo. Joel Badiles Kasikas. Maayong gabi Pastor, watching from CDO. See you Pastor next time na sad. Okay. Salamat Brad. BE Pastor, review raka letter Pastor hihi. O sige, review rako. Okay, sige. Okay? So let's go. Mamalandong na taigsoon sa pulong sa Ginoo. Again, don't forget to mention your friends and loved ones. Be an instrument ni Lord. Then share also. Amen? Salamat kayo Pastor. Gaan na sad akong paminaw karon kay kauban nako si God perme sa akong dugan. Amen. Igsoon. Ubanan ka sa Ginoo. Ubang mga Kristohanon nga naa sa Japan karon. One time na nag-message na ko dire from Toyota, Japan. Daghan taga Japan dire, wa ka bantay ang uban. Maybe nag-service sila this time. Watching from Davao. Okay. Sister Ruda Yam, thanks for mentioning your friends, no? Okay. Anyway, salamat day sa uban nga naay uban nga mag-comments nako dari nga Pastor. Naami ron sa sulod sa church nya among gipasalida sa kuan ko no sa Smart TV nila dito, no? Salamat kayo, no? Salamat sa naa karon bisan asa nga nagpa-bluetooth sa ilang speaker or unsa para ang uban makadungog, no? Taga Itchi na Pastor, hihi. Kaila ka na. Hikson, okay. Salamat, no? Okay, so basta Toyota na lugar, hihi. Okay. So wala dili jud ko kay balo, wala jud ko kay balo familiar na Iksoon, pero salamat. Okay, let's go. Atong pamalandungan karon mga Iksoon sa 2 Chronicles. I know some of us are very familiar with this verse. Ato ni siyang palawman. Okay? Chronicas, 2 Chronicas City 14. Diba? Kaya bawa naman eh. Alright. Nay kanta ni sa una nga nindot sa kayo ni siya nga song. Nagkayo na ba lang kasulatan sa 2 Chronicas City 14? Ugkon ang akong katawhan. Nga akong tinawag mudangup kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Amen. Balik ko na may igsoon, no? Naingon ang balang kasulatan sa 2 Chronicas City 14. Ug kon ang katawhan nga akong tinawag mudangup kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Okay. Matod ba sa bulong sa Ginoo mga Igsoon nga atong nadungog karon, nagaingon diri mga Igsoon nga balikan ko kung ang akong katawhan nga akong tinawag. So gi-address ni siya sa mga anak sa Ginoo mga Igsoon. Hilabi na sa naminaw diha nga you know Igsoon, you know yourself, you know your commitment ni Lord. Kay bawo ka nga distansya na ka sa Ginoo. Kay balo ka nga medyo hingkangaan na ka sa Ginoo tungod sa imong kabisi. Kay balo ka nga siguro ang imong first love ni Lord is nawala na, and then imong fire ni Lord mga Igsoon ning anam nagkahinay karon, no? So mao na mga Igsoon, labi na sa mga backslider kung naay if anyone or na may viewers karon nga nagtan-aw nga kibaw ka nga backslider ka, layo na ka galisod kag balik mga Igsoon para nato ning tanan. Sige kon diri ug kun ang katawhan nga akong tinawag mudangup kanako sa dakong pagpaubos, no? Nay gitawag diri mga Igsoon nga una ang atong pamalandungan ani mga Igsoon is akong katawhan nga gitawag or pinili, no? Naminaw ka diha gipili kasi Ginoo gitawag ka, and then karon wala na ka nagpagamit sa Ginoo. Ingon ba lang kasulatan mga Igsoon, kung mudangup ta, okay, sige ingon diri, kung mudangup kanako og sa dakong pagpaubos og mibiya sa ilang sala. Okay, nay pulong diri nga mudangup sa Ginoo, muduol. Kay usay man gud mga Igsoon ngani ni. Usay labi na kay bawo ka nga ng distansya ka ni Lord.
Sometimes mga igsoon kay balota nga mura og tan-aw na to, mura og distansya na ta sa Ginoo bitaw. Unya mura og galisod tagbalik, unya guilty kay ta kay bawo ka nga kay balota nga even sa deep in our heart mga igsoon kay bawo ta nga natay gihimo nga wala nalipay ang Ginoo, dako atong sala sa Ginoo. So tungod sa mao ni giingon nga ang guiltiness, tungod sa nay guilty kay ta bitaw. So murag maulaw ta mo balik sa Ginoo, no? Mao gina most of the time nakahimo tag dakong sala sa Ginoo niya kay bawo na bitaw tas kamatuoran, murag maglisod ta mo balik, mauwaw ta sa Ginoo, no? Hantud kana nga kaulaw mga igsoon, wala ta kabantay nga mao ni hinungdan nga mas ni palayo pahinuntag maayo sa Ginoo. I remember usa ka kauban na mo sa church, ingon siya, "Pastor, bahalag hubog ko, musimba ko. Bahalag karon ni distansya ko sa Ginoo, na layo ko sa Ginoo, himbalik ko sa bisyo nga napalahubog ko, pastor. Kay natintal ko, nasipyat jud ko karon, naglisod ko balik. Naglisod ko biya aning mga ilimnon, himbalik ko sa palahubog, pero abi nimo pastor, ganahan ko musimba kay ngano man para nako pastor, layo pa ko sa Ginoo. Di ko musimba, musamot pa ko kalayo sa Ginoo. Basin day maabot ang time kaluyan ko sa Ginoo, no? Bahalag hubog ko pastor, pasensya na nga basta musimba ko. Kaya akong prinsipyo pastor mao ni. Nalayo pa ko sa Ginoo, di pa ko musimba, musamot ko kalayo, no? Mao nang maningkamot siya igso, no? Abi niyo igso ng balang kasulatan mao ni nagingon karon akong ibasa. Kung kita daw yang katawhan natay nahimo nga dili maayo or ni distansya ta sa Ginoo ning kang ata mga igsoon no relasyon sa Ginoo. Pero kung mobalik ta, magpaubos ta atong kaugalingon, manghinulsul ta, mangayo tagpasaylo ato lang ang kunon atong sala, dili atong salipdan. Usay mga igsoon ay mga Kristohanon bisag klaro na kay ilang sala mga igsoon, i-justify nila nya ilang salipdan og bersikulo. No, dili na nga na mga igsoon. Ang gipangita sa Ginoo nga aduna tay humble heart, muanggon sa atong sala unya magpaubos ta mangkon sa atong sala unya. Sige ngon rin mo talikod sa atong daotang binuhatan. Ang tinuod nga paghinulsol mga igsoon mao ni. Ang tinuod nga paghinulsol mga ikat pasaylo sa Ginoo, Lord, sorry kay Ginoo na ako gihimo nga dili maayo. Mao ni Lord, gusto ko mugsunod nimo, maningkamot ko Ginoo. Ang tinuod nga paghinulsol maayo ni mga igsoon, mubiya na sad ka sa imong gihinulsolan nga sala. Ang tinuod nga paghinulsol mga igsoon mao ni. Kung unsa ang imong gikumpisal sa Ginoo, ayaw nagbaliki. Amen. Sometimes dili pud sabot nga dili na ka makasa, no? Kay di man jud ta perpekto, pero lahi na gitong gikinabuhi nimo ang sala ba nga nagplano ka mao ni gi-lifestyle ba no? Lahi na sad na siya, no? Pero dili pud sabot nga maghinulsol ka dili na ka makasa pagod ta di man ta perpekto, di na lisod pud og maperpekta dili ta mga inanglag Ginoo, no? Pero lahi itong makasala ka nga nagkinabuhi sa sala nga nagplano ka nga mohimog sala nga nang naadyoy intention, voluntary, amen? So ang tinuod nga paghinulsol mao ni mga igsoon, muduol ka sa Ginoo, mga ikagpasaylo, magpaubos ka, muangkon ka sa imong sala. And then dara ang tinuod nga paghinulsol ebidensya, mubiya ka, mutalikod sa daotang binuhatan. It means mga igsoon nga kung unsa imong gibuhat nga dili maayo, imo na siyang talikdan. Amen? Muduol ka sa Ginoo, magbuhat na ka og mga butang nga naimaya ang Ginoo. Kay unsa sa dihang ato nang buhaton unsay sunod, unsay maayong benepisyo? Naay maayong benepisyo sa dihang atong hinulsulan, tinuod nga hinulsulan or biyaan atong sala. Anyway, before we proceed, before na ko basahon ng sunod nga linya, ako lang balikon mga igsoon. Ang paghinulsol, dili nang makita ni mo simbahan nga muhilak, nga magbakog ayo magtuwad-tuwad, musinggit, ah! Lord, pasaylo ako. Ang tinuod nga paghinulsol mga igsoon kanang mubag-o, it's a heart nga na change. Kanang muhilak ra ka mga igsoon, di na paghinulsol, pagbasol na kanang nagmahay ra ka ba nga dako jud kay tungsa kung nahimo, murag nagmahay ka, nagbasol ka, mao hilak ka, pero pag uli nimo sa balay gibuhat gyapon nimo. Dili na paghinulsol, pagbasol to imong gibuhat ganina. Ang paghinulsol, mihilak ka, mingkumpisal ka sa Ginoo, Lord, forgive me. Lord, pasaylo ako, nadalinas ko, ginawa na ko tuyo, Lord. Kay bawo ka Ginoo, grabe akong struggle. Lisod jud kaayo ang pagsunod sa kamatuoran Ginoo, nasipyat ko, sorry kay Ginoo, dangog kayo ang kalibutan, no? Pero maningkamot ko Ginoo nga mao ni, tabangi ko Lord nga mosunod nimo. Nya ni uli nimo mga igsoon, dihay tentasyon, diha na putong offer sa yawa nya hinglikay ka ning balibad ka. Buot pasabot na mao na naghinulsol. Pero kanang pirting hilak nimo simban, Lord, sorry kayo. Grabe hilak nimo, ludluhod ka. Pero pag uli nimo, ming balik na pug ka kung unsay mong gikumpisal gibalikan mo. Dili na paghinulsol, pagbasol. Ang meaning sa tinuod nga repentance, true repentance, genuine repentance is this: motalikod ka sa imong gibuhat nga dili maayo. Pareha na ko maigsoon na genuine repentance. Sa dihang nabuang kog Shabu mga igsoon, magistorya na kog kahoy, mga kahoy, nagistorya na kog mga Gemilina, amo ang mga kahoy sa una. Gemilina, mga kasagingan.
Sa pa, mao rin kasagaran naglibot na mo sa balay sa una. So wala pa mi tagaig balay sa Ginoo, nag-abang mi. So ang mga naglibot dito, mga Jimelina, kasagingan, kasagingan. Sige daw kung atubang dito, sige istorya ako raw sa. Yan ay mga katangkungan, mag-istorya ko. No? Sa tayo mga igsoon nga akong gisurrender tanan sa Ginoo, naghinulsol ko, Lord, tabangi ko. Kung tinuod man ka nga Ginoo, baguha ko. Gusto ko mosunod ni mo Lord God, bisan lisod kayo, pero maningkamot ko, tabangi ko. Sumato, naghinulsol ko, hila ko nga grabe kay mga igsoon. Itubag ko sa Ginoo, gibag-o ko, niya hilikay na po ko. Abi ng igsoon, after ni mo nga mo hinulsol, ang tentasyon na automatic. Why? Because Satan knows our weakness. Satan knows our weak points. Unsa nga areas nung kinabuhi nga weak, taana tatin talon. Pero kung tinuod ka na hinulsol, kamao na sa kamulikay, tabangan man ka sa Ginoo. Unsa ingon sa balang kasulatan, ang Ginoo dili mohatag og tentasyon nga dili nato makaya. He makes a way of escape daw. Na daw pamaagi nga maka-escape ta sa temptation. Depende ra na nato kung matintal ta o dili. Pero ang Ginoo motabang nato kung mapatabang ta. Amen. So mao na mga igsoon, daghang mga offer nako. There are so many times nga daghang mga amigo nako, mga suol, dool sa dughan ako nga gidadaan ko tagpila ka putos syabo, tagtulo ka putos syabo, duha ka putos usay, usa ka putos syabo. Pero tungod kay gibarugan ako nga tinuod kong naghinulsol. Wa ko magpatintal ning likay ko mao na tinuod nga paghinulsol may ning biya sa mga binuhatan nga dili maayo. Amen. Kanang ning hilak ra kasud simbahan nang umpisal ka pero pagbalik nimo gihimo gyapon niya di na paghinulsol, pagbasol na. Ang tinuod nga paghinulsol dili nang muhilak ka, kung dili maayo pa nang muhilak ka, pero at the same time biyaan nimo ang dili maayong binuhatan. Mosunod na ta sa Ginoo. Amen. Mao na tinuod nga paghinulsol. Ug according sa word ni Lord karon mga igsoon sa Chronicles 7:14, naay maayong benepisyo, naay talagsaon nga grasya ug panalangin sa dihang atong buhaton ning tinuod nga paghinulsol. Unsa man na pastor, unsa na brother? Saan ko maigsoon? Okay, mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala. Ada pa una mga igsoon, patalinghugan ko gayud sila. Okay. Una nga benepisyo mga igsoon sa paghinulsol nga tinuoray nga paghinulsol true genuine repentance is paminaw na ta sa Ginoo, patalinghugan ko sila sa dihang mobiya sila sa ilang sala, maghinulsol sa nya mutalikod sila sa lang daotang binuhatan. Unsay una, patalinghugan ko sila. In other words mga igsoon, usa day sa hinungdan nga ang atong mga pagampo walay katubagan kay tungod kay natay gihimo nga dili maayo. Natay sala ba, natay gitawag og hidden sin, basta anything basta sala. Once natay gibuhat nga dili maayo, naglakaw ta sa pagpakasala, nagbuhat tag dautan mga igsoon kay bawat nga dili maayo. Mao din ay silbing barrier, hindrance nga atong prayer dili kaabot sa Ginoo. Dili mamati ang Ginoo mga igsoon. Pero ingon siya mga igsoon nga sa dihang tinudanay ta nga maghinulsol, mubiya ta sa mga dautan atong buhat mga igsoon, nga mubalik ta sa Ginoo. Sa ingon diri, patalinghugan ko sila. Maminaw ang Ginoo sa mga pagampo, sa mga kasing-kasing nga adunay genuine repentance. Unsa na pastor? Tinud-anay nga naghinulsol kanang mitalikod sa daotang binuhatan. The moment we pray, God listen to our prayer. Amen. Sigurado atong prayer nga madungog. Ikaduhang benepisyo, patalinghugan ko gayud sila, mao na ni og pasayloon ko silang masala, mao na og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Dili gyud necessarily nga nasod apan sa kinabuhi sa pamilya, ang kadagaya sa pamilya, no? Nay-word nga kadagaya mga igsoon. Sa ato pa day mga igsoon, ang sala day mga igsoon, ang pagbiya nato sa Ginoo, ang pag-step backward nato palayo sa Ginoo, ang pagkang-an nato sa atong relasyon sa Ginoo, ang pagdistansya nato sa Ginoo mga igsoon, mo resulta nga naay consequence, mauna nga naay kalisod. Ang atong pamilya gubot, no? Walay maayo nga maningkamot ka pero mo ending tag disappointment, no? Walay pabor sa Ginoo, walay panalangin sa Ginoo, walay grasya sa Ginoo. Gubot ang pamilya, nagpabadlong, ning samot ka, salbahis ang ay di lang inang salbahis, ning samot ka, bisyoso imong bana, ni sabmot ka. Unsa man imong mga anak, grabe nalayo sa Ginoo, gubot ang pamilya, gubot ang panimalay ngano man. Tungod kay ning distansya ta sa Ginoo, nay consequence mga igsoon. Tungod kay ni biya ta sa Ginoo. Pero sa dahil mo balik ta sa Ginoo uban sa kasing-kasing nga magpaubos mga igsoon, paminawon ta niya. Uban sa kasing-kasing nga naay tinud-anay nga paghinulsol niya, mubiya ta sa mga utang nga atong gibuhat nga dili maayo, mutalikod ta sa atong daotang binuhatan, magpatalinghuog si Lord, maminaw niya, ibalik daw niya ang kadagaya, no? Ibalik niya ang kalinaw ug kalipay sa atong pamilya. Ibalik niya ang pabor mga igsoon, mao ni nindot.
Once mga igsoon, atong himuon mo, ato bitaw ning himuon kining gitawag og genuine repentance, kanang nangay kag pasaylo sa Ginoo, moangkon ka sa imong mga kapakyasan, and then musunod ka sa Ginoo with all your heart, and then mao na siya mga igsoon. Nga dili na ka mobalik atong imong mga binuhatan nga wala nakapalipay sa Ginoo mga igsoon. Abi ni mga igsoon mao ni ibalik sa ni Lord ang atong gitawag og blessed life, no? Kinabuhi nga puno sa panalangin o pabor sa Ginoo. No? Ibalik daw ang kadagaya, no? Kadagaya means ibalik niya ang kaayuhan or unsa man mga igsoon, ibalik sa Ginoo ang tanan ang iyang mga pinasahi nga panalangin baron, or basta kana bitaw makaingon ka nga blessed life, abundant life, ibalik sa Ginoo. Kung naminaw ka diya mga igsoon niya sa una hayahay ka karon naglisod ka, siguro naa kay ning distansya ka sa Ginoo. Gusto sa Ginoo mo balik kaniya aron ang kadagaya nga imong nasinati sa una sa kagahapon, ibalik pud sa Ginoo. Kung gusto ta mga igsoon og kalinaw, kalipay sa pamilya sayon ra day, genuine repentance. Amen. Kung gusto ta mga igsoon nga ang atoang mga pangandoy ma-grant ni Lord. Kung gusto ta mga igsoon nga ang maayong trabaho ihatag sa Ginoo. Kung gusto ta mga igsoon nga ang atong pagpang-apply adunay maayong resulta. Kung gusto ta ng atong negosyo ipa-bloom ni Lord, mo bomba, no? Adunay kalambuan, kalampusan mga igsoon. Kinahanglan nato ning buhaton ang gitawag og genuine repentance. Kung nagtan-aw ka diha kay bawo ka nga ayay murag ning distansya ba ako sa Ginoo ron ni kang ako. Balik sa Ginoo igsoon. Mo balik ka sa Ginoo, kabantay mo sa Revelation, di ba? Ingon si Lord. Aminaw mo katong naay nawa ang unang gugma, ingon siya nga dasig mangyapon ka mao ni ana, no? Nagpabilin ka nako ana, pero ang akong kasaway nimo mao ni ang imong paghigugma nako dili na sama sa una. Balik ka ang imong gibuhat sa una. Kay kung dili ka mobalik sa imong first love mao ni nay gitawag og consequent mga igsoon, no? Nay basin maabtan niya ba nga mao na something ana nga dili prepared. Abi ni mga igsoon mao ni. And then ingon ra siya mga igsoon, ang susi mga igsoon nga mawa atong first love nga ma-renew mobalik na kansa. Sige ingon ni Lord, balik ka ang imong unang gugma, balik ka kung unsa kun imong paghigugma sa una. Ikaw kay igsoon kay bawo man ta nga ni kang ana ta. Amen. Kabantay ka. Nganing distansya ka. Pero bantayin ni Megson, kabantay ka, the more ka ning distansya sa Ginoo. Nganing kang ka sa Ginoo, kabantay ka, naasay mga dili maayong panghitabo sa kinabuhi nimo. Dili maayong panghitabo sa imong family. Natinga ka nga na may mga grabing balatian, mura magidi malas-malas na akong pamilya. Yes, kay ning kang ka. No? Once mo biya ka sa Ginoo, kay nanakas ka matuoran kay kani siya nga verse para man ni sa mga kuan mga igsoon. Para ni sa mga nakahibaw na sa kamaturan. Unsay gingon diri? Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, mo paubos, mo balik nako, mangayog pasaylo. Unya biyaan ang ilang mga sala, mo talikod sa ilang daotang binuhatan. Ug ako maminaw kanila sa langit. Ako silang pasayloon niya unsay sunod? Ug ibalik nako ang kadagaya. Sa ato balay mga igsoon, ang kagubot sa kapamilya or unsa man nga mga dili maayong panghitabo sa atong family, sa atong kinabuhi, consequence din na once mo distansya ta sa Ginoo. Amen. Di ba? Ang katong na-lose ang first love, di na mailan na ba? Abi ni maigsoon, ang once ang imong first love ma-lose, gali mawala na. Dili ka mailhan. Dili ka mailhan, pero si Lord kay bao. Kaya naman, bisag nawala na imong first love sa Ginoo, imong unang gugma, pwede man kasi simba gyapon. Di alata, no? Dasig ka, kanta ka, mayo kayo, hilak ka na. Sige tambog prayer meeting, Bible study, cell grouping, no? Dili ka mailhan, pero si Lord kay bao, why matago sa Ginoo. Mao nang matinga ko ba? Ngano man ni si sister, ngano man ni si brother nga sige man nagsimba, kusog mo ampo ana, pero mura mag wa di man maayo ang nahitabo sa iyang pamilya, mura mag gini malas-malas, gigukod, nagukod sa utang, wa gyoy kaayuhan. Napuno sa balatian na nga ni grabe daghang mga dili maayo nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Pero atong makit-an dasig man siya. Dasig lagi pero ang kasing-kasing kumusta? Kumusta kayang first love? Di ba? Dili man ta mahalata mga igsoon nga nawala na tong first love or na backslide ta. Pwede man ta magsigig simba man gingon mga igsoon, physically present but spiritually, mentally murag absent, layo na dito. Di ba kadungog mo na remember mo tong gingon ni Jesus mga igsoon. According to the word of God, gingon si Jesus, iyang gi-quote ang gisulti ni prophet Isaiah nga, these people worship me with their lips, but their hearts are far away from me. Murag something iyan bitaw no?
Pero naningkamot ka, nagsigsimba, nagsigig-apel og mga gathering sa simbahan. But the truth is, you lose your first love. No? Mao na nga si Lord, ingon si Lord nga kung akong katawhan mobalik nako. Akong gitawa, gipili, mobalik nako, maghinulsol. No? Hinulsulan ang ilang gibuhat nga dautan dili maayo. Mupaubos sila silang kaugalingon, ilang kanon, ilang pride ba? Paubos sila. Ako maminaw sa ilang pagampo. Kunya ibalik nako ang kadagaya. Ibalik sa Ginoo ang gitawag og blessed life, blessed family, family that full of love, full of peace, full of happiness. Ibalik na sa Ginoo once mo balik punta niya. No? Kanumdum ko ba na daghang ingon nga dugaya pun mo balik ang Ginoo. Salamat ta sa Ginoo nga wa pa siya mo balik. Kay unsaon na lang nga mo balik na siya nya ikita wa pa balik niya. Asa ka tapunita. Di ba? Ang uban mo ingon, Lord, grabe! Daghan na kay pagsulay ning kinabuhi, gikapoy na ko ning kinabuhi. Kano sa ka mo balik? Ang pangutana, wa pa gali kay balik, ni balik na ba kaniya? What if mo balik ang Ginoo? Mabiyaan ka, maabtan ka nga wala pa kahimbalik, habilin ka. Amen. Ano mga igso, no? The Word of God remind us this evening kay bawo man ka. Yes, karon to all the viewers right now, naminaw mo. Kay bawo mo mismo. Kung ni kang aba yung relasyon sa Ginoo, ning distansya bata. Ang gingon ni Lord, simple ra. Balik lang. Ang kuna, just be honest sa imong relationship ni Lord. Nga kang anak ko Lord mao ni. Once imo nang buhaton mga igsoon, ang Ginoo di ra ba ganhag pa karon ingnon. Nga dasig ta kuno hay. Makita ni mo nga mayuha man po pero ang tinuod atong kasing-kasing layo na ta sa Ginoo, no? Si Lord mga igsoon gusto siya og honest nga mga anak niya. Nga magpaubos. Ang pagpaubos mga igsoon is a sign of honesty. Paubos ta, may angkon ta nga kang ana ta layo na ta sa Ginoo. And then mubalik ta niya. Sadeng mubalik ta sa Ginoo ang genuine repentance mga igsoon mao ni, mubalik ta sa Ginoo and then ayaw na pubalik itong mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Sadeng ato nang buhaton mga igsoon, automatic ang kadagaya ibalik. Unsa nang kadagaya pastor? Pabor ibalik sa Ginoo na to. Matinga ka kada hangin mo, Lord, mao ni gusto ko mo pasar og board exam ang kuan. Mao ni Lord, gusto ko nga ngani. Naa dayon ngano man, pabor na sa Ginoo. Kay ngano man, ning balik man ka sa Ginoo. Once mo balik ta sa Ginoo daw mga igsoon. Once atong hinulsulan, tinuod anay nga hinulsulan nato atong mga kalapasan, kasalanan, mo balik ta sa Ginoo igsoon. Mo balik pod ang kadagaya. Mo balik ang kalinaw sa pamilya. Mo balik igsoon ang gitawag og kalipay. Pagsinabtanay, mubalik ang kadagaya sa atong negosyo nga kanang mubalik ba nga nindot ang dagan sa atong negosyo, nindot ang trabaho. Amen. Mao na mga igsoon kay ganoman. Tingbalik mata sa Ginoo. Mao ra na Yahweh. Ang Yahweh mga igsoon para adunay kaayuhan ang atong sitwasyon. Ang Yahweh mga igsoon aron adunay unity atong family, adunay reconciliation, adunay gitawag og kalinaw, kalipay, pagsinabtanay, adunay pabor nga atong maangkon, balik ratas Ginoo, tinud-anay ra nga paghinulsol. Amen. Akong balikon igsoon, ug ang tinuod nga paghinulsol dili nang muhilak ra ka. Lord, nakasa ako. Pero pag uli gibalik ra pud nimo pag human nimo gampo. But ang tinuod nga paghinulsol, unsa man ang imong ginulsolan nga sala, ayaw nagbaliki. Paningkamot, makita sa Ginoo nga naningkamot jud akong anak nga mulikay. Di ba? Naningkamot jud akong anak nga dili mo dawat ani, dili mo dawat ani nga offer kay sala ni. Tabangan sa Ginoo igsoon. Amen. And that way, sila makita na ni Lord, maebidensya na ang gitawag og genuine repentance, automatically. So ingon niya, og ibalik ko ang kadagaya. Ibalik sa Ginoo ang pabor. Ibalik sa Ginoo mga igsoon ang gitawag naay pinasahi nga panalangin mga igsoon. Naay pinasahi nga grasya human sa tinuod nga paghinulsol. Naay breakthrough, naay promotion, naay kahibulungang panalangin sa dihang mubiya ta sa atong mga binuhatan nga dili maayo. Ug mubalik sa Ginoo, musunod niya sa iyang plano ug sa iyang kabubuton. Amen. Sa ato pa mga igsoon, kung kana man di ay bot pasabot, posible di ay nga ang mga kasakit or kalisod, kawaladon, galibog na tao, pagsulay, abi na itong pagsulay, pero consequence day, ang mga pangitabo sa atong palibot, pamilya, baron unsa man sa atong kinabuhi nga, wala ka kasabot nga,
murag di jud kaganahan may jud posible dahil nga naay posibilidad nga basin consequence na kay ning layo ka sa Ginoo. That is why nakadungog ka ni nga mensahe kay gusto si Lord nga balik na ko anak, balik kay mubalik ta, ibalik sa Ginoo ang kadagaya. Ibalik sa Ginoo ang nindot nimong kahimtang, no? Ibalik sa Ginoo ang kinabuhi nga adunay gitawag og nakanami gitawag og blessed life. Kinabuhi nga puno sa kalinaw, puno sa kalipay. Kinabuhi mga igsoon nga kana bitawng kinabuhi mga igsoon nga puno sa pabor sa Ginoo. Kinabuhi mga igsoon nga gitawag og abundant or sitawag na kinabuhing madagayaon. Amen. Madagayaon means mga igsoon dili lang ingon nga naa kay kwarta. Naay mong gipanginahanglan gitagbo at the same time napoy kalinaw. Kay daghan kabantay karon mga igsoon ha. Dili man gud ingon nga blessing ng dili na gitawag og blessed life kanang daghang kag kwarta milyon pero gubot imong pamilya dili. Ang tinuod mga igsoon nga blessing sa Ginoo is complete package. Na kay financial, di kayo bisan dili kay daghan pero nasad kay kalinaw sa unahuna. Di ba? Maayo imong kahimtang, di ba? Ngana mga igsoon mao na yung mga blessing nga gikan ni Lord pinasay. Ug mao na iyang ibalik nato, ipasinati sa dihang atong himo mutalikod ta sa mga binuhatan nato nga dili maayo. Sa dihang mobalik ta sa Ginoo. Talikda nato ang mga binuang kay bawo ka nga kani mga butanga wa nalipay ang Ginoo biyaan nato. Sa dihang ato ng buhaton, automatic na igsoon. Given na ang pabor mobalik ang kadagaya. Amen. Kaluwasan sa atong tibok pamilya, kaayuhan sa balatian, promotion, nindot nga trabaho nga ihatag, nindot nga offer. Abundansya mga igsoon mo boom atong negosyo. Kay ning balik naman ta sa Ginoo. Kay sa tinuod lang mga igsoon mao ni ang bugtong yawi og sekreto sa atong kalampusan, kalinaw, kalipay, kadaugan. Kana bitawong gitawag og unity sa family way lain si Lord. Og samtang ni distansya ta sa Ginoo mga igsoon, ning palayo ta sa Ginoo ni distansya ta. Ni kang-a atong relasyon sa Ginoo, believe me, wala joy kalinaw, kalipay, kaayuhan. Walay maayo nga kahihinatnan. Di ba? Murag gubot, liso, nagalipog ka. Di ka ganahan sa imong pangitabo. Pero sa dihang mo balik ka sa Ginoo mga igsoon, talikdan nimo ang mga di maayo nimo mga binuhatan. I believe kay bawo man ta unsay di maayo kay namay Holy Spirit konbiktaron man ta, oops di na maayo. Oops dili na maayo. Ayaw lagi anak-anak kay di ko malipay, di ba? Sinang imo ng talikdan, biyaan, mubalik ka sa Ginoo. Ibalik sa Ginoo ang madagayaon ng kinabuhi. Kinabuhi nga puno sa kadagaya, no? Tanan natong panginahanglan na ada yon, no? Kaayuhan sa balatian, complete healing, kaayuhan sa relasyon sa pamilya, tanan. Kaluwasan sa atong tibok pamilya, mga pabor, grasya. Ibalik sa Ginoo kay ning balik man ta niya. Amen. So ana na mga igsoon, pero kung distansya ta mga igsoon, naminaw ka karon mga igsoon, di ka mo balik sa Ginoo. Kay palabini mo imong pride. Okay ra ni pastor, makaya na ko niyo. It's up to you, it's up to us igsoon, no? Kani pahinumdum man ni igsoon. Usa lang ni ka reminder kay gigugmata sa Ginoo. Kung gusto tang kinabuhi nga kana bitawng naay kadagaya nga naay gitawag og revival, kinabuhi mga igsoon nga puno sa pabor sa Ginoo. Balik sa Ginoo. Amen. Kay ang Ginoo naghuwat ra pud nimo. Ang Ginoo mga igsoon, our Heavenly Father, dili siya ganahan magtan-aw sa iyang anak nga murag nagantos. Labaw sa tanan dili malipay ang Ginoo nga iyang anak ni distansya. Gusto siya nga kanunay tang duol niya. Kay kung duol ang anak sa amahan, duol sa dang grasya. Amen. Kay duol man ta. Kabantay mo mga igsoon kita, mga ginikanan, na mga nanaod at all the viewers right now, mga ginikanan. Kabantay mo. Di kalikayan usahay nga naay anak nga paborito nimo kay duol nimo kay buutan kayo. Kabantay mo. Tungod kay buutan kay siya. Yes natay mga anak mga igsoon daghan. Tungod kay kanang bata buutan kayo nya. Tanan nimong sugo sundon jud kabantay mo nga gaan po kayo nga tong kamot niya. O anak ko day kuan, di ba? Pero katong anak nga badlungon kayo pagtarong lagi anak unsa man ka oy? Di ba ka manundong ni kuan, di ba? Murag na nga kay nga di jud na kalikayan. Yes, si Lord wala may dapig-dapig pero di kalikayan nga nadyoy gitawag og kana bitaw makita ma-please si Lord sa kinabuhi sa iyang anak. Duol sa na iyang dughan niya. Kung mupaduol ta sa Ginoo igsoon, duol sa siya nato. Di ba unsay gingon sa James 4:8, draw near to God
and He will draw near to you. Sa laing version, come closer to God and He will come closer to you. Kita una, mo step forward ta, mo duol ta sa Ginoo, siya pud mo duol na to. Kung duol si Lord na to, duol ta. Of course, duol sa kayo yung grasya, makabot ba, dara anak ko, duol. Di ba, kabantay mo? Anak nimo nga duol kay nimo, kay buutan kayo. Di ba paboran sa nimo? Ingan na sa no. Ang pabor sa Ginoo mga igsoon, ang grasya, panalangin, ang kadagaya, ibalik sa Ginoo sa diyang mubalik po taniha. Adunay tinuod nga pagginoo. Dili na kasi repent and repent, balik na po. Pastor, maon gani mo pastor, sige ko balik kapoy kay abi igsoon maon ni. Ako sa una igsoon kay bawo mo mga adik mga former drug dependent nga nagtanaw di. Ako sa una mga igsoon. Naay mga nagpatambag nako ing sa pastor, unsaon man ni nako pastor nga ningbiya nun ta kog adik-adik pero natintal pamangko ngani ba no? Akong gihimo mao ni akong tips mga igsoon. Sa diyang ning duol ko sa Ginoo ning surrender ko. Naginulsol ko ba no? Nay gitawag og genuine repentance mga igsoon. Mao ni. Minawa. Yes, sa una, grabe ko, ang dali dyan ko matintal siya bo. Sa akong gibuhat mga igsoon kay ning ingon ko, Lord, di na ko gusto ani mga butanga. Musunod ko nimo. Akong gihimo una mga igsoon, dili sad ko intentionally, labi ka ng bag-o pa ko. Kay bawo ko nga kanang mga tawhana adik-adik, ning likay sad ko. Wise mo ba, no? Magmalamon sa taba, no? Kaning mga tawhana, mga adik-adik niya, kay bawo kong naani dala. Suod din ako, dool sa kong dughan. Bisag gibag-o ko sa Ginoo niya, mudikit ko nila basin matintal ko, labi na nga weak pa ko. Kay bag-o pa ko sa Ginoo. Ingana na mga igsoon, no? Once karon maginulsol ka, muduol ka sa Ginoo mga igsoon, kay gusto nimo mabalik ang kadagaya, gusto nimo mabalik ang kalinaw, kalipay sa pamilya, gusto nimo masinati ang pabor sa Ginoo, talagsaong pabor kay bulungang butang, kaluwasan sa akong pamilya, kayuhan sa akong mama ug papa, kay kapoy ni kay sigmintinas, gusto kag ngana. Hinulsuli, balik sa Ginoo, biyai ang mga dili maayong binuhatan. Unsay gingon, if my people who are called by my name shall humble themselves, no? And seek my face, no? Mo repent sila, mo paubos kaugalingon, ubalik sa Ginoo, talikdan ilang sala man jud kay ang repentan, it means mo talikod ka. Dili kay mo repent kanya mo balik ano, talikdan nimo ang daotang binuhatan. So aron jud mga igsoon mahitabo ning genuine repentance. Example na minaw diya, na nag-struggle karon sa makadaot nga bisyo. Ika, gusto jud ko mo pareha nimo pastor nga mibiya ng mga shabu, sigarilyo, inom. Ano ang mga igsoon? Mag-pray ka, Lord, pasayloa ko, gusto ko mabiya ni kay grabe ni kayong gibati. Nagkasakit-sakit na ko tungod sa bisyo. Gusto ka mabiya, igsoon? Pag hinulsol, duulang Ginoo. Tagaan kag kagawasan sa Ginoo na. Pero di mo po sabot nga gitagaan kag kagawasan, magsige po kag balik-balik sa imong barkada. Daghan mga gibag-o sa Ginoo ni balik. Kay tuwa pong tambay itong mga adik. Tuwa mga palahubog. No? Tanaw ni mo nga weak pa ka na nga dapita ayaw, pero tanaw mo nga kaya na nako Ginoo. Kaya na nako ni sila dalhon sa imong tiilan. Pwede na ka. Pero tandaan mo timbang-timbang, naam ko tayo Holy Spirit, mo guide na to, mo remind ba nga, ayaw sa anak, kay delikado ka. Tandaan mo nga weak pa, kay bata pa ta spiritually, di pa immature pa talo, mga igsoon, dili pa ta ingon nga mature. Likay ta, amen? That way, tinood-anay dyan nga mga baton tagkagawasan. Nganong, pastor, ngano lagi na pastor, nga ikaw, nakagawas magkadayan ng sigarilyo, inom. Ako, dugay man. Bisag simba na ko, pero magtago-tago, pamanggo. Tungod kay nga ni mga igsoon, akong gibuhat. Sa diyang akong gisurrender tanan sa Ginoo akong gihimo, wako'y gawas-gawas una. Akong gibuhat na ko sa balay, sige basa Biblia, sige ampo, sige puasa, basa Biblia ampo, ana. Muna akong gibuhat. Sa nakabantay ko nga murag strong naman ko, ligon ako, nana ko yung mga gihatag sa Ginoo bang gipiyal, nga kaalam, nga langit nun. Ning tipo na ko, ako silang giwalihan. Gipakitaan kog syabo tanan, gisyatan ko, ako kadawat, kaya naman, strong naman ko. Dapat mag-wise ta mga igsoon. Dili pa pasabot na ginulsol ta, mo talikod ka, mubalik na po ka dito, mo tambay ka, no. Bantayanan sad mo, mao na magbantay ta kay ang yawa once makit-an ka nganing sunod ka sa Ginoo, naninuod ka sa Ginoo, seryosohon nimo pagpangalagad sa Ginoo, seryosohon po kag atake sa yawa. Ako balik ko na. Once makita sa yawa nga seryoso ka nga nibalik sa Ginoo, tinud-anay ka ning balik sa Ginoo, tinud-on po ganiya, seryosohon kag atake niya. Tintalon ka sa yawa, kutob sa iyang mahimo, ug adto ka pikhan sa imong mga weakness, unsay imong kaluyahon, diha ka birahan. Amen mo nang mag-wise po ta. Tanaw ni mo ng lugar, oy, mal di ko pwede rin ka makashot ko. Di ko pwede rin ka makahits kung usa ka hits sa pasuyupon ko ni. Likay sa utok ba, no? Be wise as serpents, but harmless as dove, di ba? Be wise as serpents, but harmless as dove. Serpent, sama sa bitin, magmaigmata. Kabantay mo ng bitin, maro kayo. Di ba? Kabantay, usahay, dili ta kakita ako kadaghan na higayon mga igsoon. Nga naday has ning labay sa kong kilid. Hilom ra kayo.
Daytime nangapi ko. Tinglatay sa akong tiil, hinglakang has. Wa ko kabantay. La, has man dito, hinglakang, di ba? Kay kaniya mong gipuyan karon sa una, napa man ni murag kalibunan pa man, daghang mga kuan, kahuyan. Muna ingon balang kasulatan na, be wise as serpents, magmaigmat, but harmless as dove. Wise mga igsoon, nganong ang serpente, ang bitin, may example tungkol kay ang has, maro kayo. Kita sad magminaro ta, kayang yawa maro man. Mas maro ta dapat kay ngano man, natay Ginoo. The God of wisdom. Amen? Mao na mga igsoon nga magmaigmat sa tano. Again, akong balikon, usaday sa hinungdan, nga naay mga kalisod atong pamilya, usa sa hinungdan nga mura og naay dili maayong na hitabo sa atong pamilya baron, sa atong trabaho, even sa atong kinabuhi, ikapoy na ta, na-depress ka, or wa ka kasabot na sa imong kagalingon tungod kay nakay gibuhat nga dili maayo, o consequence lang na, kay gitawag ka sa Ginoo. Karong gabi, gipahinduman ta, igsoon. Ingon si Lord, balik ka nako mga anak. Siya yung ingon, kung ang akong katawhan, nga akong pinili, gitawag sa akong ngalan, mudangup ka nako magpaubos, muangkon sa ilang kalapasan, maghinulsol sa tinuoray, mutalikod sa ilang binuhatan nga dili maayo, unya ug ako magpatalinghog kanila, mamati ko nila. Sunod siya ingon, ug ibalik nako ang kadagaya. Amen. So ang Yahweh day mga igsoon is paghinulsol ra nga tinud-anay. Akong baliko ng paghinulsol, unsa nang paghinulsol nga tinud-anay, pastor? Kana kung musangpit ka sa Ginoo mo hinulsol ka unya. Lord, mauni akong nahimo niya, ayaw nagbaliki, mao na tinud-anay. Ampo ka imong gihilakan nga Lord, gusto ko mo biya ni kapoy na kayo. Gusto ko mubalik ang kadagaya sa akong kinabuhi, ang kalipay o kalinaw sa akong pamilya. Lord, tabangi ko na ngayon og pasaylo. Then after that, di na po ni mo balikon to. Pero kanang mingon, Lord, na ngayon og pasaylo, mao ni hilak ka. Pag human mo hilak, gibalik na po ni mo, mao na pagbasol, dili na paghinulsol. Amen? So nasabtan to, mao na may usa ka pagpahinumdum ka nato. Tingkatnas kagabion nga sa ato dayong sitwasyon na ipaglaom. Ang atong lisod nga sitwasyon na ipaglaom. Ang atong lisod nga kahimtang kagubot sa pamilya, na broken family ta na ipaglaom. Sadang moduol ta sa Ginoo, balik uban sa pagpaubos tinud-anay nga paghinulsol, ibalik ang kadagaya sa Ginoo. Amen? To all of the viewers right now around the world, okay? This time nagtanaw mo, and then try to reflect your family or your situation right now. Kung naay mga tan-awon mo lain man, dili man maayong nitabo, and then try to check your relationship ni Lord. Panamin daw. Try to evaluate yourself this time. Basining kang-a ka, basinawa imong first love, basining biya ka sa Ginoo tungod sa imong kabisi. Igsoon balik, ikaw day gipaabot sa Ginoo. Remember Jonas? Sidang si Jonas mga igsoon ning tipas sa tawag sa Ginoo, ning distansya sa ni palayo siya, ni disobey siya ni Lord. Nag-create siya og unos niya, nadamay ang tanan, ang barko. Ang tanan nga nasa siyang duol nadamay. Pero abi no mga igsoon ning hunong ni sa diyang hingbalik si Jonas. Sa diyang giangko ni Jonas nga siya ay nakaingon. Nagpaubos siya, nag-itsa siya sa dagat, ning automatically ang unos milurang. Ingana na mga igsoon. So naghinulsol si Jonas, naghinulsol. Himbalik siya sa Ginoo. Ingana na mga igsoon. Nay mga butang nga nahitabo sa tong palibot, sa tong pamilya baron nga connected ta. Nga tanaw na to, mura magidimalas, mura lain man nahitabo basin kita mahinungdan. Kining tipas ta sa Ginoo, misupak ta sa tawag sa Ginoo. Amen? But this night, tonight, and this time, this moment, dili pa ulahi ang tanan. Para atuan ning mensahe. Si Lord naghuwat nato. Balik anak. Kung gusto ka nga ibalik na ko ang pabor, talagsaong panalangin ang breakthrough. Kaluwasan ba? Unity, kalinaw, kalipay sa imong pamilya. Gusto ka, balik na ko. Gihuwat rati ka. Ingon siya, sa dihang magpaubos ang akong mga katawhang pinili, moangkon sa ilang sala, maminaw ko silang pag-ampo, kunya akong ibalik ang kadagaya, ang madagayaon nga kinabuhi ipasinati sa Ginoo nato. Just be honest, ayo lang pagpakaroning nun, just be honest to God. Lord, mauni Ginoo, tinuod ang iyong pastor, Lord, basin ako hinungdan nga nagkautang-utang akong mama ug papa, nadamay lang tungod nako. Kay dugay ra ko nimong gitawag Ginoo, pero nagpagahi ko. Kay gusto ko Lord magpulis, gusto ko magsundao, gusto ko magmaestra. Lord, pasaylo ako. Ana ra mga igsoon. Amen. Remember, sa lang si Jonas naghinulsol, di ba? Naghinulsol si Jonas, nimbalik sa Ginoo ang iyang calling, nagpadayon. Gisugo gyapon siya sa Maor gyapon. O sige Jonas, mauna ni nakahinulsol naman ka. Sige, walihi itong Ninibe, kay daghang mga salbahes dito aron maghinulsol sila. Amen.
Ana ra na. Hallelujah. So igsoon akong balikon. It means mga igsoon nga ang atong mga sala nga dako ang distansya ta sa Ginoo dili siya hindrance. Dili siya babag sa atong tawag. Kung dili ang atong tawag mga igsoon pagka tinawag bisag gitawag ta sa Ginoo. Bisag unsa kadako sa atong sala nga nahimo nga kahibaw ka guilty kay ko dili na siya makapugong. Kung kinsa ka nga gitawag sa Ginoo, ikaw lang gyapon karon ang iyang gitawag. Remember si Jonah, ming disobey siya, yan ay consequence. Na ay kalisod, na ay bagyo, unos sa kinabuhi. Papan sa dihang naghinulsol siya, siya lang gihapon ang Jonah nga gitawag sa Ginoo. It means, kung unsay mong calling igsoon na minaw ka karon, wala na ka ning biya na ka sa imong tawag igsoon. Once maghinulsol ka, mobalik ka sa Ginoo. Ang imong pagkatinawag magpadayon lang gihapon and then napay bonus. Sa gingon diri sa balang sulatan, ibalik ko ang kadagaya. Ibalik sa Ginoo ang pabor, ibalik sa Ginoo ang kalinaw ug kalipay na i-breakthrough nga may tabo sa diyang mobalik ta sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord, salamat sa imong mensahe kanamo ning titnaas kagabion. Lord God, salamat Ginoo. Imo mi gipahinumduman nga sa dihang adunay tinud-anay nga paghinulsol sa diyang mo biya mi Lord sa mga binuhatan na mga dili maayo. Ibalik nimo ang kadagaya. Ibalik nimo Ginoo ang kalinaw kalipay sa among pamilya, sa among kinabuhi. Ibalik nimo Ginoo ang katong mga panahon sa una nga malipayon kay imong pamilya nga nangalagad nimo. Adunay kaayuhan Lord God sa balatian. Adunay kalipay kalinaw sa dihang mubalik ko nimo Lord God. Mubalik mi nimo. So Lord God, right now I pray to all of the viewers right now around the world na may mga kanakan karon Ginoo ning tan-aon mga backslider ning kang-an na ilang relasyon nimo Lord. I mean ning distansya na Ginoo nimo. Siguro maybe tungod sa kabisi. Mga gipangtawag nimo Ginoo, mga dinihugan apan karon wala na nagpaggamit kanimo. Lord, according to your word this evening, you are the God of chances na ipaglaom Ginoo. Sa diyang mabalik minimo, Lord, maghinulsol, magpaubos ang kuno na mong sala nga nahimo, mutalikod sa dautang binuhatan. Din maminaw ka na mo, Lord God. Ug imong ibalik ang kadagaya, imong ibalik ang pabor nimo, imong grasya panalangin Ginoo, imong ibalik ang tinud-anay kalipay kalinaw sa among panimalay. Jesus mighty name. Lord, salamat Ginoo nga kanimo na ipaglaom ang tanan. I-bless ang tanan nga nakaroon diri kayo na minaw na mati, Lord God. Again, sa tanan nga ning kang-a, ning distansya nimo, Lord God. Ibutang ang sa ilang kasing-kasing karon, Lord God. Ang fire, Lord God. Please, i-renew ilang first love this time. Matagi sila kaisog mulakang. Dili sila magtanaw sa ilang desisyon nga grabe kasayop. Sa ilang sala nga nahimo, dili nila tanawon because, Lord God, wala ka nagtanaw sa sala og dili na surprise ni mo Lord nga masipyat mi. That's why you said in your word that your mercy new every morning. Kay bawo ka nga mapakyas jud mi Ginoo nang inahanglan mi sa imong kaluoy ug grasya. So Lord, I pray right now sa tanan nga ning distansya nimo, ni backslide na layo nimo Ginoo. I pray Lord God nga ibutang nimo ang paglaom sa ilang kasing-kasing. Nga dili pa ulahi ang tanan sa diyang mo balik minimo Lord God, talikdan na mo ang daotang binuhatan, ibalik sad nimo ang kinabuhi nga puno sa kalinaw, ang kinabuhi nga puno sa kalipay, ang kinabuhi nga puno sa grasya, panalangin, pabor gikan kanimo Lord God. Ang kinabuhi Ginoo nga kanunay malipayon kay diha kanimo na ang tinud nga kalipay kalinaw Lord God. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Right now Lord God, I pray sa tanang mga broken family, sa tanan nga nag-pray request about their family, mga naay mga pamilya karon nga guba, bungkag, and then naay mga anak nga gusto nga magkahiusa sila pagbalik. Lord, we know that you're a way maker, a miracle worker, and diha kanimo ang tanang imposible mahimong posible. So Lord God, I pray nga mamuhat ka sa mga panimalay karon nga nabungkag Ginoo. I pray for unity, reconciliation, and I pray nga imong gugma mo patigbabaw, dili ang garbo, dili Ginoo ang pagdumot, ang kasuko tungod kay naay usa nga nagkulang Lord, but let it be Lord God ngang imong gugma mo patigbabaw ug tungod ni ana andunay pagsinabtanay Ginoo.
In Jesus' name. Lord, diha kanimo na ipaglaom ang mga sitwasyon nga way paglaom. And I pray right now to all of the viewers nga naibalatian. Much more kanang naay mga ning prayer request nga naa sa depression and anxiety, maglisod og katulog tungod sa ilang sitwasyon karon. Lord God, right now I pray peace of mind in Jesus' name. Lord, let your power right now, your healing power will manifest to them right now in Jesus' name. Hilabi na sa karong naay mga katong naay mga balatian sa physical, imong ipasinati ang imong hikap nga kahibulungan, Lord God, in Jesus' name. Jesus' mighty name. Ug sa tanan nga naay mga balatian nga emotional, ipabati ang imong gakos, imong comfort, Lord God, in Jesus' name. Lord, salamat nga diha kanimo na ipaglaom ang tanan. Diha kanimo na ay kaayuhan bisan ang mga patay na Ginoo, ang mga patay na Ginoo nga mga pangandoy kayang buhion, Lord God. Mga imposible na kay like what happened to Lazarus, Lord God. Pila ka adlaw siyang namatay na sa lubnganan apan usa ka singgit nimo minggawas si Lazarus, Lord God. The same God nga mong gayagaran karon kaya ka mohimo ana Ginoo. You're the same yesterday, today and forever. Wala ka mausab Ginoo. Still naghimo kang milagro hangtod karon. So Lord God, right now sa tanan nga nanginahanglan og milagro, especially Lord God, financial breakthrough. I declare, Lord God, financial breakthrough right now in Jesus' mighty name. Lord God, I declare right now sa tanang naay problema, adunay solusyon imong ipakita sa pangalan ni Jesus. Jesus' mighty name. Thank you, Lord God. Salamat, Ginoo. Nga ikaw nga Diyos, wa imposible. Ikaw ang dalan kamatuoran o kinabuhi. The best solution to every problem, Lord God, is Jesus. Naigahom sa imong ngalan, Ginoo. Salamat, Amahan. This time, among gi-claim daan, gipasalamatan ang kadaugan, kagawasan, kaayuhan sa balatian. Kalinaw sa unahuna, Lord God. Kalipay sa kasing-kasing. Panaghiusa sa pamilya, Lord God. Reconciliation, Ginoo. Unity, love, peace. Mag-awas, maghari sa matag pamilya karon in Jesus' name. In Jesus' mighty name. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers nga nasa gawas, nasa mga OFW nga nanginahanglan sa imong milagro hikap. Nanginahanglan, Ginoo, sa imuhang pabor. Lord God, I pray, Ginoo, nga mamuhat ka silang problema. I pray, Lord God, favor upon them in Jesus' name right now, Lord God. Ubani sila, pabor kanila, Ginoo. Mga naitrabaho sa gawas, Ginoo, nagtrabaho para sa ilang mga pamilya sa Pilipinas, ubani sila, Ginoo. Imuhang grasya, labi na protection, good health in Jesus' name. Promotion, himo silang blessing sa ilang mga amo in Jesus' mighty name. Sa mga nagtrabaho, kumpanya, I declare promotion in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And of course, ilang mga family karon nga nabiyaan diri, Ginoo, sa Pilipinas, I pray nga mga lagad sa sila nimo, Lord God. Nga dili nila mas i-priority ang mga material nga butang ang kwarta kay mga temporaryo kung dili ang ilang relasyon nimo, mga lagad sila kanimo nga tinud-anay. Kay ang kinabuhi dili matag-an, Ginoo. Ikaw ang nahibaw sa unahan. So Lord God, right now, salamat. To all of the viewers, right now I pray nga mas muduol mi kanimo, Ginoo. Mas among klaruhon og seryosohon ang among relasyon nimo, Lord God. Bisan ang uban nananaw karon nga busy, but Lord, salamat sa kadasi, Ginoo. I pray nga aduna jud mi kauhaw kanimo kanunay, Ginoo, nga mudalikyat jud mi, mangita jud mi panahon nga ikaw, Ginoo, among mahatagag higayon, Ginoo. Because you are the source of our strength, source, Ginoo, sa among income. Unsa man nakasurvive mi because of you. Nakakwarta mi, Ginoo, karon nami sweldo, it's because of you, Lord God. Wala mi angay ka panghambog kay tanan nga naa mo gikan kanimo, Ginoo. Salamat, Amahan. Salamat, Lord. Thank you, Holy Spirit, for the comfort, for the healing. In Jesus' mighty name. Lord God, paabuto na mo ang mga dagkong butang, mga milagro, mga kahibulungang butang ay mga ipasinati ka na mo. This is our prayer tonight. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Woo! Salamat sa Ginoo, mga igsoon, sa iyang mensahe. O salamat, no? Thank you sa mga viewers this time. Salamat sa mga nag-mention, nag-share. Thanks for mentioning your friends and loved ones, igsoon. Salamat kaayo sa panahon. Kitsa man ni. Okay, no? Grabe si Lord. Salamat sa presensya o sa iyang pulong, mga igsoon. Magkita na sa ugma, ha? Sa buntag. Thank you, Sister Jinky Soria Orcolio, for always watching sa atong live. Nasa Manila karon. Hisgutan pa ka na mo ganina, day. Sister,
Kay ang auntie ni Budong dito man nagnamay women's service. Nag-service mi ganina. Kay storya mi ako sang kingnan. Sige ra ba na sila tan-out no? Salamat no. Thanks for watching. Regard ko sa imong kuan husband. Amen. To God be the glory. Salamat pastor. You welcome sister no from Hong Kong. Sakto ba ko sister? Lorena Traya, hallelujah. Salamat pastor sa pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo sister. Lord Elisa, salamat sa Ginoo sa pulong. You're welcome sister. God bless. Evening pastor, a good friend of mine, police officer from Cebu. Salamat sa pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. Sir Paul, thank you. As always. Andoy Arensa, praise God, hallelujah. Thanks pastor. You welcome. Lisa Vargas, thanks God sa good news tonight. Amen. Himaya sa Ginoo iston. Salamat sa pulong sa Dios ug kanimo pastor. From Inday Judith Balasabas sa pani Babich Villahermosa. Salamat. Thanks for watching. Ug sa kong brad nga nagtan-aw Bear Castillo, long live ta perminti brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Salamat sa pagtan-aw. Thank you God for will serve spiritual dinner. Himaya sa Ginoo sister. Okay. Mary Chris Borja Galos and then May Jekera. Ug sa kong brad nga Sia Brad John D. Diada. Okay, Diada ba na siya brother? Thanks sa Ginoo Pastor Brad sa makadasig nga mensahe. Pastor Brad, God bless. God bless you more brother. Regards ko sa atong mga brother nga members sa Sia, Skipron in Arms, no? Tingnan sila nga naatay Brad nga sige gwali. Okay? Danilo C. Igaw. Salamat kay nimo Pastor. You're welcome Igsoon. Thank you Lord for your word nga gipaabot kanamo karon. From Aldan Lorca. Rudayam, salamat as always sister. Salamat sa imong mga gipang mention, no? Again Igsoon this time. Kibaw na mo, walay laing balikan ako. Sa kahimayaan, kadungganan, pagpasalamat, deserving, no? Si Lord. Because He deserved the highest praises, thanksgiving, adoration, the King of Kings and Lord of Lords. Amen? Salamat sa panahon mga ito. See you later. See you tomorrow morning sa atong breakfast, pulong sa Ginoo. And then, that's all for tonight. Igsoon. Salamat, Pastor. Regards sa inyo tanan. Ug ni Edith and family. Yes. Okay. Okay, salamat. Always was watching, Pastor. Paspas na kayo, busog kayo karon maski 1 cup of rice ra akong gikaon. Salamat. Uy, kinsa to ha, bagsikaw eh. Salamat. Thank you, Pastor from Israel. Okay. Salamat, sister, no. I-regards mi sa Israel. Usa na naa sa mong master's list one of these days. Makatamak mi na. Okay? Ayaw na samok. Nindot kay mo nga, sister, ayaw na samok, no? Ayaw nagsamok. Ang yawa ba? Ayaw nagsamok, demonyo. Kaya nagsunod ko sa Ginoo. So, you're from Hong Kong this time, nakaka-watching from Hong Kong. Thank you, sister. Okay? Again, salamat, Igsoon. And then, bisan pag ato ning putlon ang live na to, pwede ninyo i-mention, i-share paghapon. Kay, kuhan kaya po, Igsoon, makitaan kaya po na nila, no? Pastor James, I want to talk to you in private if nakakay free time. Sure. Asa man, tawag or unsa man. Pirminti ko na muhatag lugar Igsoon, no? Maningkamot ko. Muhatag ko higayon. I-chat lang ko sa inbox ko Igsoon. True Pastor. Okay, God bless you sister. I regard Miss Hong Kong. The place where mo na yung memorable place sister ang Hong Kong with my wife. Diha mi twice. So nag-work akong asawa da sister 13 years. 13 years siya diha. Hi sa akong anak ni. Hello. So mao ni ang among anak sister nga nabuntis akong asawa sa Hong Kong. Mao ni ang angga niya Itski Hans Caleb. Okay, so salamat again. See you again tomorrow morning sa atong pamahaw, sa atong breakfast pulong sa Ginoo, no? Again, glory and honor belongs to Jesus. Amen and amen. God bless everyone. Good night.